Raeinhyer, base makari kag Oslo ba? Ako ang unang pangita. Kaya binaanan nila dito kaya imagine ko. Ay! Get one, two. Ay! Hi mga baday, palihog lang. Welcome back to my channel, palihog lang. So kung bago pa ka sa akong channel, palihog ko like sa akong YouTube channel, may palihog lang dayon. Hit the notification bell, palihog lang, para ma-notify ka sa akong sunod nga mga video. So karon mga baday, ang atong buhaton ka. Diyan lang. So naapa ko i-introduce. Usa siya sa mga pinaka-burikat, palihog lang. Pagpakin ninyo si Kevin Mendez, mga baday. Ay! Hindi ko babayi lagi ka, ma'am. So, say hi sa sobrang. Hi mga baday. Ay! Bye-bye. So, hi mga, so, nangutana ang mga kuan nga, instead of skincare ni mo da. I use blushing siya nga sabon mga baday. Dayon mag-apply ko eskinol after. Kaya para dili siya ma-dry, then I put mayra nga moisturizer. Maura na. Okay, kabalo na dyan mo mga bayot. Hadi mo sige mag-chat kung mangutana mo. So, di mo na nila tayo. Gusto na skincare bayot. Gusto pa, dili mo na siya kagbayi. So, let's start mga baday. Kung sa atong buhaton nun, ang among buhaton nun kay reaction video ni Raeinhyer Ramos. Ay! So, crush mo si Raeinhyer, ma'am? Idol na niya una nila. Kuan ko sa nakita na ko siyang may dili. Then na-spark Ay! Di mo ito nagsilo si Bayukems. Ay! Let's go! We're very excited kay kung may crush ba anak ni video kay from live TikTok King. So, kuan, iyahan niyo siyang video. nagsusabi. Ayaw bayot. Ay! Huwag ka na burikat. Bayot! Ay! Burikat kay kabayo. Bago pa ganyan natin. Diba tita, binurikat na kaya basing tanaw ba si Raeinhyer. Ay! Gusto mo kasama Raeinhyer, baka naman. Ay! Bayot siya tayo. So, laban ako, ma'am. Mahalang bait siya. Bayot! Nagsusabi siya tayo. Feel mo, Nadyo yung makuan ko yung makila rin. Nagsusabi siya mo sa ay! Kulita na daw! Pakpak! Ay! Buruk. Kena ba yun? Ito na kung ano ba yun? Sa kadami. Hey! Pleasures ka ba naman? Kena ba? Kena binaanan nila dito kaya imagine ko. Ay! Basto! Ay! Hindi mo suka. Naman sila mga. Ay, kamu kaya anak ko. Ay!
Ikaw unsi. Nagulog ka na ang bayan na. Gusto mo niya bayot? Ay! Hindi man ikaw magiging ka sa siya. Ay! Ala. Lalain ka, ayos siya. Kuit ba? Perfect kasi Narian. So, unsa may masulti ni mo dahil? So, Low. sa karon sa imong nakita, karon unsa may masulti pa ni So, mo? Raeinhyer is hot today. Bisag maya siya dahil, pero laban naman. Pero, unsa isulti ni mo kanina, karon si Raeinhyer, basin Bisaya, murag Bisaya si Raeinhyer ha kay. Nakatuon ko sa iyong video nga, yaw, ay giatay. Oh, di ba go? Unsa masulti ni mo, go Raeinhyer. Raeinhyer, basi makaari kag Oslo, ako ang unang pangitaka. Ay! Pero feel ako dyan lang bet, ma. Ay! Si Bunil Manda. Insert here, Bunel! Bunel! Ay, go. 1, 2, 3, go. Okay na sila ko ni mauyab na ko ni dad. Feeling ko kay kuno. Ano ko na guys? Na maka-imagine ka na, sayo kaniya ba? Ako bigay. Ano siya ba? Ay! Okay. Here's something I said. Ay! Uy ka. Ako ba, i-manage ko din. Ay! Bayot! Bayan! Ano naman? Kasi, kaya pa nila. Wala. Sino ko? Ano ko na siya noting? Basta kung sa'yo suotong day, bagay na siya. Maoras to. Lain na sa... Ano yan ang mga part 2 na? Diba sinapit yung mga sila part 2. Ay! So, sige, burikat nga Amega. Unsa masulti nimo kang Raeinhyer Ramos? So, Raeinhyer is cute jud siya dahil. Bisag maya siya no, pero laban lang jud eh. Kasi ingon nimo nga maya siya dai. Maya man siya dahil. Go. Manguyab siya dahil. Meron na dahil. Laban din. Ay! Burikat sino na siya? Uyab siya dai. Laban naman na, di ba sa siya lang? Ay! So karon mga bayot, ang ako masulti ni Raeinhyer. Di ba ko pangutan ni mo nga, unsa ako masulti ni Raeinhyer dai. Ikaw daw sa Uso ba? So, candidate number 173. Unsa may masulti nimo ni Raeinhyer Ramos? Huy, ang masulti dyan ako kang Raeinhyer, no, kay Kuan. Pag uyab mo ni Dewi, uy, Unsa daday? si Dewi bayot. Mo dyan no, crush na ako kay silang duwa. Pag tanan ako silang video dahil, ay, kilig na ako, ma'am. Murag, ang akong dugan, bitaw, ganang murag, Kung mag-uyab sila din, saan siya makuha ni mo sa mga dahil? Kilig ba ka or maapil ka silang feelings sa ilang sakit siya pagkakuyab? gamay, pero, maingon siya ko, go laban! Ako'y mulhod sa iyong kasal. Ay! So, pero, Raeinhyer, kung nagdanaw ka karon Raeinhyer, baka naman ha, I'm dinoni akong TikTok din, basing, mag-message na ka na ako dito rin, manguyab na ka na ako. Goodbye na, Jod. Pero, nakichikaling mo ba rin, gabulag sa uyab. Ay! Bulag daw siya, but kay ganhan na siya mag-focus ani YouTube. So, kanang mga viewers niya, dapat manguasad mo siya mga amiga nga.
di ba nga manguan mo nila i-subscribe kay nindot kay syempre kamo ba yang gipokusan di ba sa uyab kay sa uyab kamo ang giuna so tagaisat siya bili ninyo mga baday. Ay, labi, supporter yung kinisyon ako, baday. Mga baday, thank you mga baday. I love you so much. Palihog lang. Bye. So, kung sa please like, ano sa today? Go. Please like and share mga baday. Palihog lang. Please like. Please like, comment, share. And hit the notification bell para update ka sa mga video. Palihog lang. Please do like, share, and comment. Kung na may suggest nga new vlog, i-comment lang below para makuha din niya. So, please like. Bye!